Nasunog ang storage room sa usa ka building sa Bureau of Internal Revenue Region 10 sa compound sa Cagayan de Oro City. Pipila ka mga dokumento ug kagamitan sa buhatan naugdaw. Ani ang report. Ilabihang pagkaugdaw niining mga dokumento diyang nasunog ang storage area sa Revenue District Office number 98 sa Bureau of Internal Revenue Region 10 sa Barangay Bulwa sa Cagayan de Oro City pasado alas 4 sa hapon adlong Huwebes. Dali kining girespondihan sa Bulwa Fire Station. Nagsugod ang kalayo sa third floor mismo, no. Naay stock room dito nagsugod, puno siya ug naay mga stock nga mga papel. So na lisod siya, tanaw nimo murag dako kayo ang kalayo, but na notice man gud nato pag saka dito sa atong tropa, mga papel lang sulod sa maong room. Sumala sa BFP, ana sa kapin 54,000 pesos ang danyo sa mong sunog og walay natalang na angol sa mong insidente. Ginaimbestigahan pa sa BFP ang hinungdan sa sunog. Among initial nga pakisusi sa atong investigator naay presence sa electricity, and then dito banda na ay split type nga aircon nga nakalocate. So dili man ta mo focus sa isa lang ka area, but ato pa nang i-validate. Samtang tungod sa mong sunog, nagpagawas og abiso ang BIR District number 98 nga ipailawom pa sa clean up ug repair ang ilang buhatan. Busa, temporaryong giundang adtong Biyernes ang ilang serbisyo o mubalik sa Lunes, Hunyo 2, apan sa limitadong paagi lamang. Nangayo sab sila og pagsabot sa katawhan. Kauban si Jaybert Paira, Cyril Chavez. 1 Mindanao.